La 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 la. Li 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 la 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 la. Li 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 li. La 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 la. Li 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 la. Li li la la. Li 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 la la la. Li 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 la. La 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 li li li. Hala, live na ta. Plaster na. Ato ning tinuod-on ah. Pa-share lang ang guwapo. Di man mi kakita tang kay walay load. Aw. O na ginaingon nga di na lang gid mo lantaw. Kay maura manggapon, di manggapon kakita. Shout out sa tanan nga mga taga Cebu, bo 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 ba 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 ba. Bo bo ba ba ba. Plaster mo mga higala kay ato ni mga pinanggang tinudon. Kapoy na sigig panghatag ug way gawas-gawas. Ako na ning gamiton ang akong kinakusgang gahom mga pinangga. Gikan sa akong anting-anting mga kaigalaan. Ato ning paningkamutan ug maayo. Hangtod malipay na mo kay murag nawada na mo gana diha. Atong buhion ang inyong naluyang dugo, atong palagsikon mga pinangga. Ato ning tinodon mga pinangga. Hangtod makakubrat ang tanan mga kahigalaan. Di nato ni undangan mga pinangga. Di ko mo tuo nga di gyud mo makadaog mga pinangga. Uy, nalapas time pa. Asa man to taman oy. Oh. Suwak to man. Suwak to man kani. Di ko mo tuo nga di mo makadaog mga pinangga. Makadaog yun ta mga higala. Mo gini akong gitukuan. Pastar na, pa-share mga pinangga. Kay ako ning gipanglista ning mga kinakusgan. Ang di mag-share ani kay kuan kanang ang di mag-share ani kay kanang ang di mag-share ani kay kanang kuan kanang hala.
tang ayaw gud ugaya kay musara na please. Kibalo na ko ingano dinhi padugay kana pamila ing tan-awon. Ay na lang gud pag-ingon nga musara na oy. Na lang gud. Inang gud nga tang kuan nang dali arag hatag imuha kay mulantaw pa mi ni kuan. Na lang. Hala, kung nagdali mo, una lang mo. Ang di mo katawa, di ka daog. Ang di mo katawa, di ka daog. Ang di mo katawa, pusoy mga higala. Ayaw ko ninyong dali-dali mura-uroy mo gisayunan, naunsa na mo diha. Ayaw gyud ko ninyong dali-dali Ang di mo katawa, mapusoy, mapusoy ang di mo katawa. Bitaw mga pinangga, seryoso man ta diri pero kita palabi no. Nuwa atong kagwapog kagwapa. Na! Tiaw mo na! Tiyaw mo na mga kaigalaan. Ang di mo katawa, di ka daog. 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 Timanin ninyo na. Ang di mo katawa, di ka daog. Hala, sige, share ninyo mga pinangga. Ayaw ko ninyong dali-dali. Ang mo gisayunan, aning pirting dagana, ani. Oh! Gi, kamoy pili. Nagdali man kamo, gi. Gi, pilian ninyo, gi. Gi, Nagdali man kamo. Hindi utang dali-dali, oh, nga dugay man ganing umanon. Ha? Di mo maluoy na ako. Huwagin magkaluoy, oy. Di mo maluoy na ako. Ano yung kong dali-dali, oh, di mo maluoy na ako. No? Hindi mo maluoy na ako, no? Hindi mo maluoy na ako, no? Tiin naman yung kong dali-dali on yun. Di naman yun mo maluoy na ako. Nagad mo maluoy na ako. Hindi kong dali-dali. Uy, nagad kong dali-dali on ba? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Laka niyo. Anong inyong magyukog dali-dali on, baby? Ha?
Hindi mo kahulat di ay. Nagdali ka di ay mo. Mo din ang dali kay mong naminyo kay magdali man mo perme. Gusto yun na nuroy mo pangita. Ani nga sa'yo mo gawa sa ani. Ano ngini aman yun kong dali-dali on. Ngano. Ngano ngini aman yun kong dali-dali on. Di na ba mo maluoy na ako? Di na mo maluoy na ako, no? Kapoy ra bagay compute dire. Mulantaw mo sa mong gibuhat, ay nalang mo lantaw. Pa-share lang mga pinanggahapit na. Ayaw pagdali aron di ka madagma. Ang tagang nagdali nga pandol, nga pangag. Ang daling nagbinyo. Nagmahay! Ngano, imo nang gibuhat, dire ka na ako. Matunda ko'y sala! Anong sige man kong kapusoy? Oy. Ngano? Sige man kong kapusoy. Matunda ko'y sala. Para naglibog na ko. Anong sige? Dili ko gustong mahanaw ka kanako. 1, 2. Ano ko ka-focus, guys? Batiasan ako gagi eh. Balintad dari eh. Kay kuan man. Oh la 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 la. Mayang gabi itang Melchor nakalingaw kagyud. Sa akong sala. Wa ko sala nga nahimo. Wa. Nganong imo kong kailisan. Ngano? Ngano? Bitaw mga pinangga no di ayaw lang gimuguan, ayaw lang gimug pagdali yun. Dito mo pagdali. Sige na sila diyan magdali na sila. Maura gihapon.
Maura gihapon. Un. Maura gihapon. Magdali mo. Ayaw, jud mo, pagdali. Kaya naman. Karon dili ta masipyat mga kahigalaan. Okay? Ayaw, yun mo pagdali. Ayaw. Unahan ta mo gatag, pero di mo layon, be. Be. Kuan. Okay. What ay magutong cellphone gamito no kaya dali ating makita na ko ba. Okay, size 5 ya 1 ya 3 ya ayo sa anaha di pa na mao. Ayo sa ha nagkuan pa ko nangita pa ko sa iyo na nako gatag. Ayaw lang. Ayaw jud ha, ayaw sa. Saon man ha. Paglisod na nung kuda. Tagaan ta mo una dia ha. Tagaan ta mo una. Wait sa ha. Sige lang kay mahuman ra lagi ni. Naglibog pa kuno. Nga. Pasensya kaayo. Pero ato lang ning paspasan gamay. Kay aron di na ni madugay. Dubli man ako yatag. Dubli akong kuana, dubli akong yatag kay para di mo madakan. Okay?
Pwede mo mag-send og stars mga pinangga. Para malingaw dia. Di man na ako pagpakaw giro. Gamay ra ayo kay daot man sila. Katawa ra mo diha. Tay manghilak mo ron. Bantay manghilak mo ron. Tawa ra gyud mo diha. One, two, three. Tawa ra gyud mo diha. Be. Tawa mo og maayo. Bantay na manghilak ug ha. Okay, nagmahay. Yan lang gyud ko magistoryahan ni no basta kay ako ning ihatag. No. Okay. Kung di gid masultian aw watay may mo ana.
Aha. Kapten ta karon lami ba? Syaro. Top 10 na ha. Wait. Naman nabilin usa. Aw. Unsa. Tangdagan man ka na usara ka buog kay wala tay itaya. Pili lang usa di amam. Asa mang special ani di ay. Aw, tara. Ito ko akong bungot. Kuyawa bitaw sa kuan ay. Asa ang mo gawas ani butikaw ikaw. Factors in computing. Basta mo gawas na ah. Palit kita ni gaan. 565 nabali ng sa I6 manaybi. Ah, oo. Kini manuibi ni kini. Ah. Pastilan. Nya kung mobali sa dang nuibi agara masad. Oh. Pwede daganan mo Lihay. ano nang gina. Orasin na. O mo kay bawo nga amo nang kinalot nga numero. Kuan ko na. Pila to ka? Tarya. 15 ka loud.
600 galawd. Tang dugangi pa. Yes. Kung mutaya-taya, kung di. Sige, pagyuguan. May mata lantaw. Ayun, piyang. Kung may mata, piyong. Kung ganahan mo, ganahan. Kung dili mo, ganahan, dili. Good. Tugangan gyud kasi ngun dili. Be. Pero tagaan mo makasabot mo, di mo. Basin mo ninyong ganahan. Pero mo maghatag. Kaya dagoy ninyong ganahan. Tagaan bitaw magtarong. Sige mo yaga-yaga. Saan naman naron? Ipal na yung litra. Pwede gapon. Taka na mag-comment dyan. Ayan lang mag-comment kung mo kabalo. Kapoy-kapoy ra mo. Tagaag tarong. Sige yaga-yaga. Sige. Ano?
Mm. Muna yung ganahan, oh. Kana lang, 01 to. Bas, kana. Ako tang pilot ko tang sa Manila. Kaag tarong din yung kuan. Sa naman mo ay. Kinarong ba ako eh. Pero inyo ra kong binuhangan, no? Sige lang kay pasabot ana kamo uban diha naglantaw mga plastic ba, no? Mano yung mga batasan sa tao nga toxic, no? Sige lang kung mo na makapausap sa yung kinabuhi, padayon na. Di ka na to kalikayan mga pinangga, no, sa kalibutan na agi na sila. Nga di kasabot ba. So kana lang mga pinangga ha, unya kuan lang. Alas 8 mabagdo kurog 500 kisa tong ganahan mo lantaw mo ang di ganahan, ayo lang pod ha. Kay di man ta pinugsanay dire. Ya, bisad ni sigurado akong numero mga pinangga dayon. Wala ko'y APM, wa ko'y chatan, wa ko'y i-video call. Ayaw mong kalimot ana mga pinangga. Dayon, salamat sa mga tao nga nagmahal ug sa mga wala nagmahal, kay way nagmahal, klaro kayo mo na. Ang tao nga way naghigugma, wa pud day gugma. So, mubagdo ko karon, ako lang sulayan kung pwede ba ipakita or dili ba mga pinangga. Depende lang, no?
mga kaigalaan. So, salamat na lang ninyong tanan, amping mo sa kanunay, o ginaot ang akong mga kinasing-kasing nga katawhan nga nagsuporta, kinasing-kasing nga pagsuporta sa Tatay Melchor Jimenez page 2023, dili lang kay naong og numero, mga pinangga, dili lang kay ang dagway mura nag numero, ambot lang, no, mga kaligalaan. Salamat kayo ninyo, no, mga pinangga. Maabot rang panahon nga kamo na po'y lipayon sa Ginoo. So mubagdok sa ko, dayon kamo mga di na ganan mo lantaw, panghawa lang mo, mga pinangga o kira kay ko. Kung di mo ganahan, pero ganahan mo, ayaw lang maghawa pod, mga pinangga, ha? Dayon depende lang ni kung ganahan ko ipakita, akong ipakita, kung di ko ganahan, di lang pod, mga pinangga. Sige ha, mubagdok sa ko. Why laag? Why laag? Why laag? Oh, salamat. Oh. Bagdok 1,000! Yara! Kini! Sama kakita lang! Kini! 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 Bagdok 1,000! Kini! Nagana alien na rin. Laang nga, dagan king alien diri ba? Maipit matani, Aipit, oy. Kung apiki ayaw taya,
Bagdok 1,000. Kisa may ganan sa akong duplicate mo lantaw. Bitaw mga pinangga mo rin eh. Ayaw lang jud mo bagdok kay wata kay balog unsay mo gawas ha. Ginagmay lang mga pinangga, ayaw mo patunto, ayaw mo patintal jud. Pasagdan ta ng uban, kini ginagmay lang mga pinangga, ha? Kani lang ha. Kamo, naarana ninyo. Balagdukan koronalon. Balagdukan kulana kalaron. Wala ko'y gi-PM, wala ko'y gi-chatan, wala ko'y gi-tiksan, wala tay donation fee, wala tay VIP, wala tatanan diri, ang ato adiri libre, hatag diretso sa live. Dayon kung ganahan mo, sabay mo, kung di mo ganahan, ayaw lang. Dili ni pinugsanay, di tamang wartag pinugsanay mga pinangga, kay bati kayo na, di na pwede mga higala. So, kung di kita kadaw, di lang ginatupog suno. Mga pinangga niya, kung di gid makaya nato, di lang ginatupog suno. Ganahan mo di magdato, bagdok dayon mo, tagbaw mo. Naaragin na ninyo. Nya kamupod mga hilabtanon, hilabot lang mo diha. Hangtod, matagbaw mo. Bas hindi ay mulambo mo na inyong pagkahilabtanon. Unya mga pinangga, ako, mo-share ko ninyo, dili sigurado. Nga, daghan pagid kayo. Dayon mga pinanggang, akong giingon, kung unsa inyong makita dira, mao na na. No? Wala na ko'y gitaguan, ana. Kamu lang, kay, ang gusto magud ninyo, nga, kamu mo ay matuman, pero, lisod kay na, mga pinangga. Kung, kamu mo ay matuman, kamu na lang. No? So, di lang ta mangandoy anang mubagdok gyud ta, no? Total, lingaw-lingaw ra man kanito, adem gani panginabuhi. No? Ako tinarong na nako nga gihatag na ara na ninyo kung di mo motuo ayaw lang mugtuo mas labing maayo. Ayaw ra mugtuo. Kan-aon na to. Ha? Ayaw ra mugtuo na guys. Pa-comment ba imo lang na imong numero nya inig di mo gawas maingan dayon nga. Dako kog pildi, los. Ka-bright gyud oy. No, usahay nung atong ka-bright no mo ay makapa-bright na tong samot. Bright kayo. Ining maghatag ta imo lang na imong numero inig di mo gawas. Dako kuno ka sig pildi. Ang musta ka-bright gyud. Sobraan ka-bright. Sobraan ka-bright. No? Sobra ra kay yung ka-bright gyud. Di na lang ko mastorya. Wala na ilain, ana. Oh, na. Tablaw. Ingon si Roy Verdida ba? Tub-tub ni mo. Scammer ka eh. Ang scammer, katong nagamit sa kungalan, ngayong kwarta, wagi buot. Auto scammer. Ang scammer guys, kanang mga yung kwarta niya way gihatag ninyo.
Mangayog kwarta niya, tagaan ra mong numero, los-los. Mo ni scammer. Ako, wa mong ko mangayo ninyo kwarta. Libre ra na. No? Libre ra na. Pero may nga mong nasuya mo, kana noon, tuo ko. So, katong mga nakahulog og kwarta, pwede man i-report good. Agay lang kog cellphone number na kaya itong ikuan. Siya, dato naunta ka og kabalo pa ka maunay mo gawa sobraan ka. Bright daghan nagpailad libre pero naay barato. Karos ang ko nang barato ni mo sir. Los. Huwag ko mga dato sir. Kaya balo ba ka sir? Nga ang dato maglisod og sulod sa kabalo ka na sir. Wa ka kay balo sir nga bulahan kamong mga kabos. Kay inyo ang gingharian. Sure da sir ay. Sa dato sa inyo sir kanang dagag kwarta. Kanang dagag bandi, dagag sakyanan. Mo na dato sa inyo, kung mo na dato sa inyo, sus pagkapobre. Kaya sa dato din yan day. Mo na dato sa inyo, los. Ang dato sir, kanang tao nga mapaubsanon, manggiluyon, matinabangon, mahigugmaon, dili suyaon, dili sinahon, dili hilabtanon. Mao nay dato sir. Pero ang dato nimo sir no kanang dagag kwarta no. Kuyawan no. Ingana day na. Mo na nay dato sa inyo, sure mo eh. Los. Kung mo na pagtuo ninyo sa pagkadato mga pinangga, mga pobre kayo kanyang pagtuo. Ayaw mo kalimot nga bulahan ang mga kabus. Kita, mga pobre, bulahan ta. Ayaw mo kalimot, anak. Dili, kwarta, may makapadato sa tao kung pagtuo niyo mo sir, dagang kag kwarta dato na ka. Wagi ka sir. Wagi sir. Wala ka kay balo sir nga. Di man kwarta makapadato sa tao. No? Nah, ayan lagi patuga sir. Ayaw yung kalimti sir nga ang gingharian sa Dios ilaha sa mga pobre, ilaha sa mga kabus. Ilaha sa mga dinagdaog. Ayaw yung kalimot anak sir. Ilaha sa mga GBI-BI. No? Bulahan gina sila sir. Ayaw ginagkalimte sir. Muna nga kita, kaya no, meron mong po na, no? Ay, hinahinay lang ta. Asa naman ka, sir? Comment pa, sir.
Mo ni timan ini niyo. Bulahan ang kabus. Ha? Ang kwarta guys, mo na yung magdalag ka gubot. Mabito na ang usahay, gubot ka tungo na huna. Sige tagtaya, wag kita kadagwa tay kwarta. Mauna, pa mo kabantay ana. Kabantay mo ana wala. Ang kwarta mo na yung makapagubot sa atong kinabuhi. Makapaguba sa gugmas atong kasing-kasing. Nga naman, tungod sa kwarta, makakita tagkontra. Tungod sa kwarta, daghang mag-away. No? Una yun, unaan ninyo na dili ang kwarta mo ay makapalipay nato diri sa kalibutan. Una timan-in ninyo. Apan tungod sa atong mga inadlaw-adlaw nga kinahanglanon, nang kinahanglan po tag kwarta, apan timan-in ninyo. Ang grasya mo abot ra na sa dili ninyo damhon. Basta padayon inyong mga maayong gibuhat, mga pinangga. Ha? Ayaw mo kahadlok ka ng kwarta kay mo abot ra na. Kung nagproblema mo kwarta, mo abot ra na mga higala. Ang importante na ning kamot mo diha, mga pinangga niya. Ang kwarta kung dagan bitaw kwartahan, no? Pero ambot lang mga pinangga. Dagan kayong kwartahan pero dili tanang kwartahan makatabang sa mga pobre. Munay timan-i. Ha? Munay timan-i ninyo. May pa ang kabus. No? Kita mo ato tagbalay sa pobre, ihawan patag manok. No? O na, mag-unsa man ang kwarta. Nauna to, murang 5, 10 panas. No? Ay na lang, ayaw yung magpatinta ka ng kanang kwarta, muabot ra gina. Kwarta lang? Sus. Pero mo niyo naunaan ninyo. Kung inigabot sa inyong kwarta, malipayon ba mo? Hindi, gihapon. Makalipay ba ng kwarta sa tanang higayon? Hindi, gihapon. No? Makatabang lang siya. Mga pinangga mo na nga. Di kita palabi gid ang kwarta, oy. Kaya yung kwarta gyud. Maginay usa sa muguba, no? Muguba sa atong kasing-kasing. Ang uban na kwartahan. May patong kabus pa kay manggihatagon pag nakwartahan na hinoon. Ambot lang, no? Di sa hinoon tanan. Di ba? Mo na timan-in ninyo. Kung makadaog ta mayo, kung di ta kadaog mayo ra gyapon. No? Di ta patintal ana eh. Yan naman di ay. O kana, dili na sigurado. No? Ang ako lang, mugawas og sa dili, maglipay ta, mora. Mora na, manginaot ko nga, malipayon ra gyapon tatanan, mga pinangga. Para duulon kita grasya. Muna unta akong gusto, pero tungod mga pinangga, di mo gina to kalikayan, no, kay naman yung mga insekto o sa insectry.
sultian ta mo guys. Kung daghan ang mga pobre na gool tungod sa kalisod, pareho ra pud na kay daghan pong mga adunahan nga way kalipay. Daghan pud ang mga kwartahan nga wa gihapoy kalipay. Mao nay pinakasakit mga pinangga. Kay makaingon ka ba nga mag-unsa man ning kwarta? Mag-unsa man ning bahandi, di ba? Ingon ana, ang uban makaingon pa man gani nga may patong may pay wa na lang, no? May pay pobre na lang. Di ba? Ang uban nakaingon man gani nga wa nay kapuslanan ang kwarta. Moabot ra gid ang panahon nga kanang kwarta din ay nang mapuslan. Agi mo kumpiyansa kay ang kwarta hapit na di magamit. inig magloya-loya na ta. Nya, di gyud na to makuha ng panahon taga ng panahon no. Ana gid na kita kagamit og kwarta no. Mo na mga pinangga nga. Relax lang ta no. Para sa puton ta usahay pero relax lang sa ta usahay ani. Kung daghan na mo kwarta dira. Itabang ninyo na. Kaya daghan kayong nanginanglan na inyong kwarta. Itabang ninyo na. No, di kay ato nang ipanghambog. Ato nang ipaibog. Ato nang ipanghatag. Mao na, ha? So, kining inyong nakita, mao na ni akong guide. So, daghan naman kaayo. Ako lang yun ang pilian, mga kahigalaan. Pero kung ganahan, kung makaya ra ninyo, kuha nila ng babaw, pila lagi nagmay. Siyempre na to. Ano?